Gihatagan na sa kagamanan sa Dakban sa Subo og mga hinabang sama sa bugas ug mga assorted goods ang mga nabiktima sa sunog sa May City Opera Unit 1 sakop sa Barangay Caloosan sa Dakbayan sa Subo. Ang upat ka mga pamilya gilangkuban kini sa 12 ka mga tawo di naapektuhan sa nitabo usab nga sunog. Gihatagan usab kini dayon og mga hinabang gikan sa Department of Social Welfare and Services. Kun kayo duman nadawat sa kabuhiron sa Dakban sa Subo ang alarma alas 2:22 kadlawon nakontrolar kini alas 12:43 na og himpit nga nabaw alas 2:50 na sa milabay kadlawon. Sa nasayran usagid ka parimay ang himpit nga naugdaw og laing usa pa ang nakan-an sa kayo gubi ka sa mong sunog nga mikalas kini og kinabuhi sa usa ka 77 anyos nga residente nga usa ka senior citizen nga si Zosimo Aspacio. Sa isang investigasyon sa kabuburon na sayran nga wa makamata dayon sa Aspacio o nawad sa panahon nga makalingawas gikan sa kayo. Sa kasamtangan ang Cebu City Disaster Restoration Management Office mimontar ang subkaron og modular tent sud mismo sa covered court sa Caloosan isip temporaryong kapuy-an sa mga nasunugan. Report gikan sa Cebu City Hall alang sa FM Balita sa Buntag kini sa Idol Clean Lagtago di kabugan sa pagkatod sa mga nagurang labas ng mga balita tatak RMN tatak IFM Balita.